Okay, may udto ka na itong tanan mga igsoon ug mga kahigalaan diha sa Ginoo. Now niini nga kaudohon aduna na usab kitay pagatukion, no? Kalabutan sa atong pagkinabuhi ining kalibutan ug ang atong makanunayon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Now atong pagatun-an karon ang kining libro sa Lucas Kapitulo 7, magsugod kita sa bersikulo 19. Now kani nga kapitulo naghisgot kani sa diha na si John the Baptist gipadala sa Dios aron sa paghinlo pagtulid sa dalan sa Ginoo. Apan sa dihang dito siya sa dapit sa kamingawan, naa na siya nadungog ang mga hulong-ihong mga istorya nga adunay usa ka tawo nga nag-ayo og mga masakiton, naghatag og igtalanaw sa mga buta, nagbanhaw sa mga minatay, naghinlo sa mga sanglahan. No, so, sa dihang nadungog kini ni Juan Bautista, nagsugo siya, nitawag si Juan Bautista ug duha sa iyahang mga tinun-an ug iyang gisugo sa pag-adto, no? Sa pag-adto ni Jesus Christ aron sa pagpangutana kung siya na ba ang tao nga mianhi ug magapaabot pa ba sila og lain, no? So mo na giingon sa no? Okay, magsugod ta sa bersikulo 19, no? Kapitulo 7, bersikulo 19. Og sa gitawag ni Juan ang duha sa iyang mga tinun-an, iyang gipaadto sila sa Ginoo sa pag-ingon, ikaw ba kadtong muanhi kung magahulat pa kami og lain, no? Sumo na ang pangutana nga gipaabot ni Juan ngadto sa iyang tinun-an nga maoy ipangutana sa diha nga maatubang na nila si Jesus Christ. Okay, padayon ta. Og sa paghiabot sa mga tawo ngadto kaniya miingon si Juan nga Bautista, nagsugo ka namo nganhi kanino sa pag-ingon, ikaw ba ang kadtong muanhi kung magahulat pa ba kami og lain, no? Niadtong takna giayo niya ang daghang gikan sa mga sakit ug mga balatian ug mga daotang espiritu ug na daghan ang mga butang nga gitagaan niya og igtatanaw, no? Sa dihang niabot ang katong gisugo ni Juan na hiatol pud nga nanambal si Jesus Christ, no? Nakita nila sa mga tinun-an ni Juan, nasaksihan sa mga tinun-an ni Juan nga adunay mga masakiton nga giayo ni Jesus Christ. Dunay mga daotang espiritu nga iyang giabog ug dunay mga butang nga iyang gihatagan og igtatanaw. So balik ang kining pananaw sa usa ka taong buta. Dayon sa dihang nadawat na ni Jesus Christ ang maong pangutana gikan ni Juan, maingon si Jesus Christ pagtubag. Og siya mitubag ug miingon kanila, pangadto kamo og suginlan ninyo si Juan sa mga butang nga inyong hindunggan ug hingkit-an, ang mga buta na nagpakita ug ang mga bakol na nagpanglakaw ug ang mga sanglahon na hinluan ug ang mga bungol na kadungog ug ang mga minatay na nabanhag ug sa mga kabos ginawali ang maayo balita. So mo ni gitubag ni Jesus Christ ngadto
sa tinunan ni Juan. Okay, sa versikulo 23. So, ug bulahan kadtong isumpay no, ug bulahan kadtong dili makakaplag kanako og kahigayonan sa pagka pangdol. No? And bliss is he whosoever shall not be offended in me. No? So sa dihang nakapanglakaw na ang mga sinugo ni Juan, si Jesus Christ misugod sa pag-ingon sa mga panul sa katawhan, mahatungod kang Juan, unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw sa kamingawan? Usa ba kabagakay nga ginahapay-hapay sa hangin? No, sa muna ang giistorya ni Jesus Christ. So, mapadanda. 25. But what went all of you out in order to see? A man clothed in soft. Ang tanan na si Juan. Apan unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw? Usa ba ka tawo nga nagasulob og mga panaptol nga hamili? Ani karon ang mga nagsulob sa mga manindot gayud nga sapot og nagkinabuhi sa pagkahamili. Anaa sa mga balay sa mga hari. So mao ni pasabot ni Juan, no? Ang kadtong nagasulob sa mga bisti, mga sinina nga mga hamili, bahandian nga sinina. Anaara sa mga balay sa hari na nagpuyo. Apan si Jesus Christ wala, no? Naa siya kanunay nag-aalagad sa katawan, nagpalambal siya, nang ayo sa mga masakiton. But sa 26, apan unsa ba ang giadto ninyo sa pagtan-aw? Usa ba ka manalagna? O ako nagaingon kaninyo, ug labaw pa kaysa manalagna. So diha bisan pa ang kining sinugo ni Juan, messenger ni Juan, makasaksi. Madili kay manalagna lang, no? Kay og manalagna lang, dili makahimo sa nabuhat ni Jesus Christ ang pagbanhaw og mga patay. No, kay ang manalagna igo ra man tungtag na og unsay mahitungod sa mga panghitabo. Apan si Jesus Christ nagbanhaw sa mga patay. No? So dili na mahimos manalagna. Moto nga miingon, no, nagaingon kaninyo og labaw pa kaysa manalagna. Labaw pa sa manalagna, no? This is he of whom it is written. Behold, no, so miingon na si Juan. Kini mao siya ang hingtungdan sa nasulat. Ani karon? Akong gisugo ang akong manulunda sa atubangan sa imong naw, nga magaandam sa imong dalan sa atubangan mo. So si Juan may usa ka sulugoon sa pag-andam sa dalan at sa atubangan gid mismo ni Jesus Christ. Si Juan maoy magahinlo sa gianan Jesus Christ. Unsa man nga dalan sa pagkamatara, dalan sa pagkamahigugmaon. Sumao ka na mga igsuon, mga higala. Ang papel ni Juan, gani siya gani nakahimo sa pagbautismo ni Jesus Christ. No? Pag miingon Jesus Christ, ang miingon si Juan, dili ang gani ako takos nga magadala sa imuhang usapin. No? Ingon ana ang giingon, no? Ni Juan. Apan miingon si Jesus Christ, itugot lamang kini aron sa pagtuman sa kasuguan. Okay, palenta. Sa versikulo 28, for I say unto you
among those that are born of women there is not a greater prophet than John the Baptist. No? But here, he that is least in that kingdom of God is greater than he. Nagaingon ako kaninyo, sa mga nangatao, sa mga babae walay labaw, kadako, kay kang Juan, nga bautista. Apan, ang labing jutay sa gingharian sa Diyos, labing dako kay kaniya. No, sige na. Labing jutay sa gingharian sa Diyos, mga labing dako kay kaniya. Nga naman nga, nahimo mas labing dako kay kaniya ang labing jutay, ang pinakaubos dito sa gingharian sa Diyos. Nga nung, nahimo mas dako pa kaniya. Tungod, kay ang walay kuan sa Diyos no kundi ang pagkamatarong ang ikuan. No, ang pagkamatarong ang giapas niini. Diri sa ato mga kaigsuonan sakop sa Iglesia ni Cristo. Kung sa Church of Christ, wala kining labaw. Patas ang tanan mga igsoon. Walay mahimong atong tawgon nga supervisor. Walay mahimong atong tawgon nga tinugyanan sa tanan. Wala kundi si Kristo lang maalabaw kanato. No? So ingon ni ana ang kahimtang mga igsoon ug mga higala sa kaning ingon ta ang labing ubos na hinuon mo labing labaw. No? Ang pinaka ubos nga level sa tao mo na hinuoy na himong labaw kay ni Juan Bautista. No? Ano tungod kay ang labing ubos nagaalagan sa kanunay. Kay padayon ta. And all the people that heard him and the publicans justified God being baptized with the baptism of John. No? So, kadto mo kong baptism of John the Baptist sa tubig. Mao katoy bautismo sa kapasayloan sa sala. Mao sa samang paagi kaning atong bautismo karon. Kapasayloan sa sala tuyapon. No? For the forgiveness of sin. Dayon managdawat kita sa gasa na Espiritu Santo. Naka-remember ba mo sa human nga gibautismohan si Jesus Christ ni Juan Bautista? Di ba dunay daw sa lampate nga pikunsad kaniya? Mao to ang the Spirit. No? Sa dihang miingon siya, Apostol Pedro sa buhat 2:38, pag kinulsol ka mo pabautismo ang tago sa kaninyo, alang sa kapasiruan sa ug managdawat ka mo sa gasa nga maong Espiritu Santo. Sumaos na gyapon sa samang paagi. After our baptism, we receive the Holy Spirit from God. No? Okay. Sa 29, og ang tanang katawhan sa pagdadungog nila og ang mga maniningil sa buhis miila sa katarong sa Dios nga nagpabautismo sa bautismo ni Juan. No, tungod niya adto kita buka daghan ang midayeg sa Dios og nagpabautismo sa bautismo ni Juan. No, tungod lang niya adto gitawa. But the Pharisees and lawyers rejected the counsel of God against themselves, being not baptized of him. Ang mga Pariseo rin ay gahi kayo og ulo. Gi-reject nila. Basta mga batid sa balaod, nagsalikway anang sa ilang kaugalingong tambag sa Diyos nga wala man nagpabautismo kaniya. Ilang gisalikway ang mga pulong sa katarong nga unta kadto nga pulong
Kadto nga kahimuan mo na kapag magdala alang sa kapasayloan sa sala. No? Kapag nilang gi-reject di isla gusto pasayloon ang ilang mga sala. No? So, yun na. Now, sa 31, and the Lord said unto, which thing shall I liken the men of this generation and to what are they like? No? Ang Ginoo umiingon, pusa sa kang kinsa ko ba iga pakasama ang mga tao na ining kaliwatan na og sa unsa sila mahisama. No? Ingon si Jesus Christ. Sa asa man nato sila i-compare, ipakasama. No? Kani nga kaliwatan na. Nga, mubalibad man. Mu-reject man sa kaayuhan. No? So, maingon si Kristo sa 32, no? Diri raman tatama, no? Children sitting in the marketplace and calling, no? They are like unto children sitting in the marketplace and calling one to another and saying, we have parted unto you, and all of you have not danced. We have mourned to you, and all of you have not wept. No? Sama sila sa mga kabataan ba, no? Na naglingkod, no? Ug nagtinawganay. Ang usag-usa nga na nag-ingon, kami patunog kaninyo sa mga pluta ug wala kamo nga nagsayaw. No? So, kuan kayo sa labtunon kayo nga istorya, no? Sa mga bata, no? Nagtugtog sila pero wala. Sa samang paagi, ang Diyos na nagsulti alang sa kapasayloan ng tato sala sa pagkamataron, apan ilang reject, wala sila mo huyon. So, mo itong ingong mga bata, wala mo musayaw. Nagtugtog mi, pero wala mo musayaw. No? So, ingon ni ana, no? Sa samang paagi, mauto ang buti pasabot sa mga bata. Minatayan kamo ug wala kamo managbako. Nasa ingon ni ana. So, di nila makapataman mga kaigsoon, no? Kining hamubo nato nga kining content karon, kining ato ang gipadayag karon, bisan man gadi na pa ako'y gamay, no, nga balatian sa akong lawas apan akong gipaningkamutan nga makahatag ako pagtulunan nga madala diha kaninyo. Maayong udto o God bless kanatong tanan.